Straight to the point. So atong balikan mahigala Senator Alan Peter Cayetano versus Win Gatchalian. Mao ni ron ang duha ka mga senador nga malagmit mao'y mahimong mupuli ni Cayetano isip Senate President. Si Cayetano mahigala kung ato mabantayan pirting dali ara gigay ng iyang termino kung makuha ang very slim majority o makakuha og duha ka senador, makabira mahigala makuha ang leadership, mag-change og leadership. Pero kung atong tan-aon kini prangka-prangka lang nga pagka-analisar, kini si Alan Peter Cayetano ang ngayon ning hatagay gigayon. Kay bag-o pa man siya mahigala natudlo isip Senate President. Ang uban magud mahigala gusto lang tanggalon dayon, lahi po na gud ang mga hinungdan mahigala Malacañang ron gusto gyud matangtang ni si Cayetano. Kay gusto sab sila mahigala nga kining mga senador nga naa medyo lisod magud madiktahan ni mga kahigala ang di alining nilang Cayetano, mga sukiti paminaw ang Cayetano group mura man gud og masabot nato mahigala nga mubarog ba nga lahi sa opinion sa Malacañang. Kining minority mahigala sunod ba sa Malacañang unsay gusto. Sa atong tan-aw lang di pag-unsa ba lang. Klaro-klaro ba lang ng istoryaha ba? Kaya kini kong Senate mga sukit di paminaw, ang Senate kinalan mo stand mog inyo din ha nga dili madiktahan sa Malacañang. Kay asa naman ang principle of state and balance. Check and balance. So, at least, buhi ang demokrasya kay na may Senado mahigalang maka-check o makabalanse sa Executive Department. Unsa man pagbalanse karon sa Senate kung mula siya og rubber stamp sa Malacañang. Straight to the point. So muna nga atong gitan-aw ba lang. Pero moingaw man sila mahigala nga, kuan lagi okay lagi gihapon kuno. Sige lang, but unang-unang rason na to ngano nga para nako taga-gigayon ni si Alan Peter Cayetano. May man record nahimo man ning Speaker of the House kaniadto sa iyang siya may Speaker of the House dito sa congressman siya mahigala maayo mag-record ang House at the time. Unya karon labi pa nga angayan si Cayetano diha tungod kay siya usa ka abogado unya ni ay impeachment nga pending against mahigala ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Kana may una natong rason ha, kini iyang pagkaabogado mga sukit tig paminaw kay kini laging impeachment trial ang Senate mahigala mi convene as an impeachment court. Para nako kinahanglan kag lawyer nga maoy mo preside diha. Kay doon na may mga technicalities god nga imong muhimo kag mga rulings every now and then. Muhimo kag mga rulings. Muna kung kadto nakasubay sa impeachment trial mahigala mo ni unang rason ha nga ngayon is Cayetano nga siya maoy Senate President. Sa impeachment trial ni Irap kung makahinumdum mo because ang impeachable official nga subject for impeachment at the time president man, so necessarily ang Supreme Court Chief Justice mao mo preside. Nindot to mga higala nga pagka-preside, makita gini mo ang ruling mahigala ni former Chief Justice Hilario Davide. Maayo nga pagka-handle niya mga sukit tig paminaw, wa lang gito matiwas to mong impeachment. Doon ay mga kakulian. Ang ikaduhang impeachment kay sa Pilipinas mahigala duha pa man ka impeachment trials gyud nato. Kanang naka himo gyud full blown trial ba. Ang uban nga mga impeachment mahigala kutob laman sa House. Kato sa si Merceditas Gutierrez katong Comelec chairman ug uban pa mahigala kutob laman diri sa lower house. Pag resign mahigala wa na. Wa na day. Pag resign nya ipa-impeach na, resign wa na. Pero kini Sara mo gud lahi ning iya. Kay bisa pag mo resign ni Sara ipadayon gyud nila kay ilang tuyo mga kagalaan di man ang impeachment gyud nya tanggalon sa opisina. Ang tuyo na gi-disqualify gyud siya. Lahi mo gani purely politika gyud ni. Kana ha kini akong istorya may gala di ni likoy-likoy nga istorya nga kunuhay accountability mo na okay sagulan talag accountability pero more on politics. Kay accountability pa ni mga sukit di paminaw kanang flood control project, flood control scandal
nga daghay na nga matay anang flood control scandal, giapil unta na. Pero karon mahigalam, wa man. Ang focus mga sukid di paminaw to amang Sara. So, kini plangka-plangka pag-istorya politika gini. Pero niining impeachment karon, naa naman gyud na mga sukid di paminaw, angay mataro nga usa ka abogado amo diha. Ang sa ako nagingon kining Senate gud, ang composition sa Senate dunay 5 lang ka lawyers. So para nako mayo og magpili sila sa 5 ka lawyers. Kay doon na mo yung mga technicalities diha god. Doon ay mga technicalities. Muna ang unang presiding official kaniadto during the impeachment of Irap, si Chief Justice Hilario Davide. Di okay kayo. Ikaduha mahigala kang kuruna nga impeachment trial si Juan Ponce Enrile. Mayo sa tong abogado si Juan Ponce Enrile og karaan sige to nga lawyer. Mayo ang pagkada. Karon si Senator Alan Peter Cayetano, abogado ni og tan-aw na kumayo ni. Kini si Win Gatchalian gusto sa gyud mopuli sa mga higala, mo decline na natapos Win. Para nako ba? Nga siya mo oy gustong kuan gadi na po sa balik ni Tito Soto para dunay fresh start mga sukid ti paminaw. But nilang ilugon ang leadership sa Senate. Kay ilang ipuli si Win Gatchalian. Kanadaan mahigala ko koy against si Win Gatchalian ha. Pero niining panahon na ba, inighuman ining impeachment, dala ibutang ni si Win. Pero karong na ay impeachment bitaw, para nako ibutang na lang na as Kiko Pangilinan diha. Si Kiko mo inaasa minority. Tungod ining impeachment lang. After ng impeachment, ibutang na si Win. Nga naman lahi man kuning legislative nga trabaho o kining trabaho karon sa mga senators as senator judges. Matag karon og unya do na mga higalay pagahimuon nga rulings. Straight to the point. Dili na basta-basta og wa kay background mahigala sa rules of court ana, rules on evidence. Unsa man nimo pag-ruling ana? Di man na ordinary mahigala nga mo preside lang kag meeting. Na may mga objections, mag-expecta mahigala kini mga abogado ni Sara Duterte. Akini ako nag-expect lang ko nga mga mantigo ning iya mga lawyers. Ay wako kaila ining yang murag ako na ilan kini fortune ra mga higala kay mao man ni naka appear kanadto during the time of former President Irap Estrada nga impeachment. But akong i-presume nga mga mainlaki ni mga abogaduha ang gipangkuhang Sara. Og akong i-presume nga object yun na angay objekan, seasonable objection gyud himuon nila. So every time mo object, ang presiding official mo himog ruling. Unsa pag himog ruling nimo kay background eh. So man para nako kana si Senator Alan Peter Cayetano haom ni anang maong posisyon. Pero kung ilang ilugon ang leadership, gikan mahigalas majority, ang kining minority ron makakuha sila, makabira sila, dili ko pabor nga si Win. Okay na lang tani, Kiko. At least kamao ba nga na background mahigala sa law. Nga mo imo preside, di man na basta-basta god mga sukid tig paminaw ang pag-preside korte maguna. Mismo gani mga sukid tig paminaw kining sa judge gyud ka mo apply kapag judge di makapa na may mga qualification na, di man ka madawat na judge o kay experience sa law practice. Lawyer ka, of course. That's number 1. Pasel ka mga higala, abogado ka. But aside ana, doon na mga higalay, ato ka Supreme Court, 15 years, ganit na nga, at least judge ka or practicing lawyer ka. Or doon na ka mahigalay, nag-engage yun o practice of law ang imong profession. Kaya pwede man mahigala nga lawyer, unya, wa gyud man laban, to ang mga higala nagtudlo ba ka or unsa ba wa gani kata ako korte, so lahi po na. Pero kini ni ang gi-require ana labi pagka Supreme Court or dire sa Regional Trial Court, at least dunay 10 years nga experience. Dili basta-basta oy. So muna nga kanana ang mo para niya mas mayo og mo decline na siya sa may mo giveaway na lang nga ato nang ihatag ni kuan ni. Kaya sa minority man gud, ang abogados minorities Kiko ra. Ang abogados majority upat sila. Duha ka Cayetano, si Chis Escudero o si Marcolita. Bisag asa na nila diha, pwede nang mo preside. Si Marcolita mo preside, okay kay na. Kana si Chis o baka si Pia Cayetano, okay. But dili sa pikas yung side sa minority, si Kiko naman, mao'y lawyer. Kanang mga senator judges, okay na malingkod naman na sila. Dili ikaw may muhimog ruling. At least sa katapusan na nga part may mo desisyon na mo, di ka mo na mo himog ruling. But kanang mo preside ka, ikaw may mo himog ruling every now and then. So muna nga mayo ang taog si Win Gatchalian
volunteer siya kuan og panalitan ba lang. Kay sige mo sa hana-hana gyud nga mailog ang leadership ni Cayetano. Ha? Sige maghana-hata gyud. Nya ikaduha kini ni ang og mailog ang leadership, maka-function ba ang Senate sa iyang role, sa iyang papel nga maoy mo check and balance sa executive department o sa judiciary. Kay di man po mahimo nga ang Senate mahigala mahimong daw rubber stamp sa Malacañang. Unsa gusto sa Malacañang mo, tando-tando lang Senate. Wa nata nang unsaon naman lang wa nay makapalag, wa na tanan. Gituyo bitaw na adunay tulo ka branches of government aron nga duna mahigalay harmony ug duna pod mga higalay principle of checks and balances nga ma-maintain nato. Mao nay demokrasya. Kini mo mahimo wa na gyud makabadlong nimo. Kini sa executive department basig unsa na ilang gusto wa na gyud makabadlong. Man at least dunay Senate nga mo barog. Unsaon man pagbarog anang Senate kung under sa dictate sa Malacañang na tanan. Muna importante nga, kada bang nay masaliga na to, kay kining sa House of Representatives, di ba ka maka-expect na ng mga congressman, usay gusto sa presidente, sunod-sunuran na gina sila. Kay hadlok po sa kadag project. But kining sa Senate, mo ni mahigala ang atong gilauman, nga taas-taas unta mahigala og integridad og mubarog o dunay mga issues. Ha? Nya sunod, kuan yun, kanang atat na atat yun nga ilogon. Tungod mga higala, kay doon na po'y expose si Amy Marcos. Although, kanang mong expose mga higala, i-double check pa yun na, kay ni palag po, ni Alma po, ang ubang mga senador. Straight to the point. Okay, atong tagag-pagtagad ha, si Senator Alan Peter Cayetano, mo ni ang iyang pamahayag mga sukid tigpaminaw kagahapon. Okay, sige dong, Nems. Okay. Sige. Good afternoon, Madam Chair, Madam Senate President, dear colleagues. Let me start with a biblical principle. Kung anong ating itatanim, yan ang ating aanihin. Baliktarin po natin. Ito po ang ating inaani ngayon. So balikan natin ano ba ang ating tinanim. So allow me to put on record 3 topics. First, ano ba ang karapatan at responsibilidad ng bawat senador? Number 2, when we talk about the dignity ng Senate at yung kasagsagan, kailan ba nag-umpisa yon? And pangatlo, na tingin kong pinaka-importante, ano ba priorities natin and how do we move forward? So, dun muna tayo sa ano ba ang karapatan at responsibilidad ng bawat senador. Gusto ko pong sabihin sa sarili ko at sa bawat miyembro ng Senado na hawak mo yung beat. Mga senador, hawak natin ang beat. Ano po ibig sabihin? Hawak natin ang mic, lalo sa mga panahon na to. Kahit sino po sa atin ang magsalita ay news sa panahon na ito. So kung pipiliin natin ay pag-usapan ay edukasyon, katulad ng sinabi ni Senator Bam sa kanyang vlog, yun po ay mapupunta sa record. Kung pag-uusapan natin agriculture, agricultural smuggling, problema sa taniman ngayon, problema sa fertilizer, pag pinag-usapan po natin yung 7% inflation, pag-usapan natin ilan araw pa ba meron tayong gasolina. At yung po ba ay katulad nung the last 60 days na dagdag ng dagdag o panipis na po ba ang supply worldwide? Pag pinag-usapan natin, fiscal space po natin at dolyar sa peso, hawak po natin ang beat eh. Tayo po ang pwedeng magdikta kung anong pag-uusapan. Pero tignan po natin yung interview since May 11. Dalawa lang naman eh. Paano palitan muli si Alan Cayetano? At pangalawa, bakit bumaksak ang dignidad ng ating Senado? Okay, freeze dong. Freeze. Okay. So, iyang say mga kagalaan nga, hawak natin ang bit. Kita, but pasabot may gala, kita na to, usay itong topic nga gusto. Nga isgutan. Pero, og ang isgutan mahigala nga, ang tuyo na yun, Cayetano atong tanggalon, lahi ng istoryaha, may gala, ang katuyuan na yun,
si Cayetano atong tanggalon. Wa pa magkapurma mahigala tanggalon na ngano na mabasad ka atat na atat ang pagtanggal. No at least masuwayan nimo og unsa mahigala iyang performance. Di ka kauyon sa performance imong tanggalon. Ba't ka na mahigalang wa pa gani? Wa pa yung sa kabuan gusto ng tanggalon. Ngano man na? Mo ni ang speech mahigalang Alan Peter Cayetano.